nganong nagkautang-utang ang mga teachers. Mao na ang mga pangutana karon. One of my sister nagingon sa kuha, nganong nagkautang-utang daw mi. For me, nagkautang-utang mga teachers gyud kay na mga instances nga mag-struggle si teacher tungod kay sa kuha lang nga experience. Ako una ko nag-permanent nag-sub ko for 2 months. Dapat ato 4 months. Then natawagan ako nga main sa another station. Sa station nga gi-applyan ako, dito ko nag-sub. Then pagkahuman na in ko sa lahi nga eskwelahan. So nain dito transfer priority daw ang mga transferid duha ka buok sa akong gi-applyan nga station sa eskwelahan. Pagkahuman na in ko sa layo nga school. Pagkahuman katong sub pa ko, need na ko kayo ang laptop. Although naay computer sa room, pero dili man nimo mabit kay nag-departmentalize man mi didto, mao na nga kinahanglan ako laptop for reference, mag-download ko unsay akong klase pagkaugma, studyhan nako, mao na nga need kay nako laptop nang utang ko. Og sa dihang dugay day kay ang sildo. Ang sildo sa kwal for moabot og 3 months to 4 months. Then nangutang nako. Mao na nga start pa lang nagkautang-utang na teacher. Okay ra to kay dol-dol ra man. Makasakay-sakay pa magugunsay, maguba akong motor, kasakay-sakay pa kog lahi nga motor. Then sa station nga na pagka December nag-sub ko to February. Sa station nga nabalhin ko pagka February, diha na struggle kay ang motor nagkalangi mo to. 2 months pa lang ko sa pagka April nangutang nagloan na pug ko para i-cash ang motor. Mao to kay kinahanglan jud ni teacher. Number 1, number 2 na to nga utang. Di ba? Number 2, mga panginahanglan yun. Nga need kaayo mag-loan si teacher. Nga nung nagka-utang-utang, nagka-loan. Ito, nya karon pag sa time nga nagsigigdagan, wala pa kay 6 months, nakakuha mi kay nagtulo among balay, nagpaayo na pod. Nag-loan na pod si teacher. Sa lahi nga bangko. Kibaliduhan na ka bangko ang giloanan. Pagkahumag-loan, karon need na pod og lahi na pod nga project. Okay, ang plano i-tie up sa Marsman, ang palit og bunggo i-tie up sa Marsman. Og sa dihang wala na tuman kay ang kuan nga bunggo double door gamay ra daw og dali ra daw maguba sa Marsman. Lami kayo ang plano. Mao to nagkalunlon si teacher og wala na nabilin. Og karon na emergency both sides sa imong pamilya, sa imong bana, sa imuha, og napadyo mangutang sa imuha kay kwartahan man ka kay naa kay sakyanan, teacher. O, di ba? Asa mo dagan? Porsentuhanan. Bayaran og makarilon si teacher. Mao na. Karon, emergency sa ospital, emergency sa eskwela. O, mao gyud struggle teacher dagananan para mangutang kay naman mo gyud magpautang kang teacher kay naman gyud ibayad. Mingon sila nga dako daw og sweldo si teacher. Oh, dako. Pero wala jud dahon-huna og unsay nakita, di ba? Usahay ang struggle nimo imong pamilya. Labi na gyud sa imong pares kay mangita sa imong asa naman imong siya pagdawat sa loan. Pagkahuman, pangitaan ka. Mao na struggle ni teacher nganong nagka-loan, nagka-utang-utang, nabaon sa utang. Tungod kay daghan pa og need si teacher nga gisit aside gani. Mao gani nang ubang teacher nga nagkaluya, nagka-depress, nagkasakit-sakit kay giuna ang panginahanglan sa uban, di ba? Sa iyang pamilya og sa laing tao giuna. Wala na una-huna sa kaugalingon si teacher. Gani bisag naisakit, di na lang bation. Kay mao na ako ang experience. Mao gyud ako experience. Tubag lang ko sa nangutana sa kuha nganong nagkalunlo, nagkautang-utang si teacher. Mudagan man sa porsentuhanan kay wala na nabilin sa iyang sweldo. Dako pero wala na mabilin pagabot sa payslip o tanalakin sina tungaon na siya. O asa pa man. Og unsay maabot ka teacher GCA na. 1 year pa ko kapin na in. Pero experience na ko na. Di ba? Hinaut ko ug unsay inyong mga pangutana natubag nako. Kay kabalo ko dili jud sila ka relate kay nasa office nagtrabaho paglingkod nila wala na sila hunahunaon ilarang ka og galingon nana dito tuplok na sa computer dili pa rin sa mga teacher daghan kayo og kinahanglan. Number 1 na gyud transportation. Number 2 ug sa kinahanglan sa room mo gasto gyud si teacher mo kuot gyud sa sariling bulsa si teacher bitaw kay namon po uban niya kanang looy pod nga mga bata
langan imo ran tan-awon, di ba? Imuha jud nang kanang kibali ibaagig reward. Mao na struggle ni teacher. Og manghinaot lang ko nga nasabtan na sa mga bata, nagpaalam-alam nagtaman sa mga bata, og pag-uli dili masabtan sa pamilya. Walay masabot. Mao na ang mga teachers isa ka burden, number one burden ang pamilya. Kay dili kasabot og unsay kahago pag-uli. Dapat kanang nasabtan na kung sanay kanang kuan dili na magsige pag yaw-yaw si teacher pagabot sa balay. Ana unta. Mao gyud na struggle ang teacher kay kasagarang mga teacher wala ra ba jud mga katabang. Okay, unsa pa may ibayad sa katabang no? Unsa pa may sweldo sa katabang? Ug magpalabada, unsa pa may sweldo sa labandera? Kalang-lang gani si teacher gani magnegosyo niya human. Wala. Di ba? Inana ang struggle ni teacher. Pagkahuman naa pa sa mga co-workers, dili gid malikayan kay daghan man mo sa eskwelahan. Naa pa uban magpabugat. Nana lang jud adjust gyud sa kuan. Mao na mingon mo nga kanang ang ubang teacher nag-surrender na. It's because sa struggle, sa stress, pag-abot sa balay dili masabtan si teacher. Ang pamilya naghatag og kabugat. Number 1 ang bana, samot na ang mga anak. Puro salig sa mama. Puro salig. Ano lang yun na siya. Mao na guys, mao na. Teacher, ikaw, ang pingi mo ko galingon. Kay daghan ning asa sa imo ha. Daghan ning asa sa imo in town. Maski lang ka og magtrabaho og tarong. Kay ngano, imong pamilya ning asa sa imo ha. Dili sila kalayo kung wala ka. Nana sila ka dependent kay sa imo ha. Mao na nga unaha sa usahay imong kaugalingon. Bangay lang gyud tagampo, magtinabangay lang gyud tanan. Focus, kanang concentrate, ayo pa distract. Please comment, like, and share nya. Follow. Kung wala pa naka-follow, follow, subscribe, and hit the notification bell para ma-update mo sa akong mga i-upload pa nga mga videos. Daghang salamat sa pagtanaw. Bye-bye. God bless us all.